Ang atong unang pagbasa naghisgot sa gahom nga gihatag sa Ginoo ngadto sa mga nagsunod kaniya. Hastagod ang ilang anino makaayo og masakiton. Lingi ay mong tupad. Inakanang naong nimo makaayo nagmasakiton. Di man ginaanino, naong naman ginanimo. Umiingon ang tao, imong tupad mo samot ang sakit na to anang naong nimo. Pero tanawa ang mga nagsunod ni Jesus, sila si San Pedro, anino lang, anino. Makaayo nagmasakiton. Makaayo sa ilang mga gibati. Pagkagrabiha gidi ay Ginoo kun atong sundon. Muna diri sa atong tubag sa Salmo unsa may giingon? Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Kung mosunod tas Ginoo mga igsoon, dali kayong mausab ang atong mga bati na kahimtang. Muna ka nang naabitay magpatambag nako, unahon gid nako dayon pagsiguro nagsunod ba siya sa Ginoo o layo sa Ginoo. Kay lisod kay magsigitag tambag og tao nga nagantos unya layo sa Ginoo. Maglisod gyud ta. Bisag kung saon pa na nimog tambag na, lang, inayanaya lang na, ayuha lang na, paningkamot lang. Kung di gyud siya suod sa Ginoo, maglisod gyud na. Ngilingay mong tupad, nasad. Ang di mo lingi, suod sa yawa. Ingna ko no be, ingna, suod mo ni Lord, ingna, suod mo ni Lord. Sa ato rong mga, ako lagi ning i-insert kanunay, no? Kaya dool na malang eleksyon. Sa ato rong mga kandidato, kanang nanagan, pagka-senador, ngari na gyud sa konsihal, sa lungsod, kinsa Manila kaha ang suod sa Ginoo. Kana gyud una natong tan-aon, kay kun mo kapili gayta na mga suod sa yawa, alaot yung atong nasod. Sa Team Marcos o Team Duterte, kinsa man nila'y murag tanaw na ninyo suod-suod sa Ginoo. Ayaw lagi mo pagtingog kanang walay tingogay kaning ako kamuno bisag kung saog sulti mo tingog yun. Wa man ta dinhi mangumpanya, guide lang ni ba? Ang ako guide lang. Kana pamalandong Aw na day mo itubag. Sige, kana. Ang uban sa bingon, Team Marcos ako pader. Ang usasad, Team Duterte, imo na. Sige, diha. Basta suod las Ginoo, para nimo suod nis Ginoo. Kana, butari. Nya, kinsa man ning mga suod sa Ginoo, tanaw natong kinabuhi sa mga apostoles. Unsa may ilang kinabuhi? Una, di gyud sila hangol og kwarta. Ang ila pangalagad. Nagtuyok-tuyok sila sa kalibutan aron mga lagad dili aron mangwarta. Kinsa may kusog mga lagad, Team Marcos o Team Duterte? Kana. So suod sa Ginoo, kusog mo alagad. Ikaduha, musugot lang sila presohon. Musugot rag presohon. Kinsa may musugot presohon, ang Team Marcos o Team Duterte? Kana. Mo na'y butari. Kinsa may kusog mo papriso, Team Marcos o Team Duterte? Ayaw nagbutari. Bitaw. Kaya mapriso tang tanan. Mabilanggo ta, dili lang sa sala, apil na ginang rihas. Kay hilig man sila mo papriso, ayaw na nagbutari. Kana rasay. Kani manggong mga naglingkod sa atong gobyerno, apil na sa ming naglingkod sa simbahan, mga mga empleyados katawhan, mga sulugoon sa katawhan. Di na to ma-imagine ang empleyado
kusog kaayong mo papriso, kusog mo daog-daog sa iyang employer. Ana, masipya ta ana. Sa termino pang naandan karon natong mabati, budol na. Kisa may kusog mo budol, Team Marcos o Team Duterte. Ay lagi mo tubag kanang diha lang ana dapita. Ayan, ato ginagiyong una-unaon. Nganong magsigi pamantaana? Bisan kaming mga pari, ang atong talahurong minahal nga Santo Papa si Pope Francis gilubong gahapon. Usag yun sa ni viral sa tibuok kalibutan kay pagtanaw sa iyang personal account ang naaragyod niya ni kantidad rag around $100 ang iyang kwarta. Iyang personal nga kwarta ba? Nga kanang matawag na tug iya mga $100. Lingi ay mong tupad na pilaroy kwarta ni mo diha. Lingi ba? Mas dato pa kang Pope Francis. Oh, $100. Pila man na ang kantidad na i-convert og piso. Nas mga 6,000, 5,000 kapin. Lupig siya na ako. Oh, kadawat man kog akong stipend allowance atong niaging Bernis. Diya pa sa kong bulsa. Wa man say ni dool na kong madre. Pero tiksan kog madre, wag tang dayon eh. Maluoy mo ko ng madre, ambot ngano. Na. Sa ato pa di ay ang tinuod nga suod sa Ginoo, di gyud hangol og kwarta. Di sad magsigtipig og kwarta. Muna kamo kung suod mo sa Ginoo, magsigi ra gyud mo palit og slot. Sige ra gyud palit og slot. Kanang way palit-palit og slot, mga suod na siyawa. Oh. Ay yung mo duko-duko di. Father sa doy. Na magiusay mangumpisal na ako, musumbong sa ilabang kalagot ba? Ako pa din naglagot bi ako nimo. Ano man? Yung inon maminimo nga og di mo palit og slot, dili mi malangit. Naku di din at tinuod. Maglalis na no mis kumpisalan. Nako, na kay kwarta. Lagi padir niya na sa te panginahanglan gud nganong imo man tang i-curse nakuha ko nag-curse nagsulti lang ko tinuod ba nga kung hangol kay kag kwarta labi na gyud partig simbahan di jud ka mo share anang 100 pesos nako siyaro sa no 100 pesos di ka mo share sa usa ka semana o di jud ka share og 100 pesos para sa simbahan nya imo pag yun ang ikasuko nya imo pag yung kong duolon kay kumpisalan ko nimo. Sige, og dinhi tunulin na lang ko. Di man san mo tunol. Yawan on yun. Mao na sa atong ikaduhang pagbasa sulti gi dinhi sa Ginoo nga isuwat si Juan kani si John morning the beloved apostle. Mao ni ang nagpapuyo ni Mama Mary human namatay si Jesus. Mao nang ang iyang kasing-kasing, ang iyang hunahuna niabot ngadtos langit nganuman kay si Mama Mary ni kuyog niya. Si Mama Mary mao'y nakatugkad gyud diin gikan si Jesus ug kinsa si Jesus ang inahan. Mao nang si Juan ang iyang knowledge lawom kayo. Kung basahon ninyo ang Gospel ni John o kaning Book of Revelation, naghisgot og langit, naghisgot og impierno. Kaya nga naman, na nakatuna na niya ni Mama Mary. Muna, gipasuwat ni, matod pag-idiri sa Ebanghelyo, daghan kaing gibuhat ni Jesus, ngawa niya gisuwat. Ang iya lang gisuwat, mao kadtong makahatag natog kinabuhi. Unsa man ang kinabuhi
kana bang motuo tas Ginoo nga siya gid ang manluluwas, dili ng kwarta, dili ng mga kandidato nato, dili ng atong presidente, dili gani ang Santo Papa, mga obispo, mga pari, di na mao'y manluluwas, dili ng imong ginikanan, dili ng imong bana, dili ng imong asawa, dili ng imong employer mo'y manluluwas, dili ng mga drug lord kanang mohatag nimo kwarta, di na mo'y manluluwas. Ang manluluwas ra gyud ang Ginoo. Gihiling niya imong tupad. Ing na sugod karon, sabat nako, nasugod karon, din agyog ko mosalig nimo. Ing na ba? Lisod kayog anha ta mosalig anang imong tupad. Oh, asa man ta mosalig sa Ginoo. Adto ra gid ta niya. Ayaw anang imong tupad oy. Wa magisiguro karong hapon patay na na. Bitaw. Di pwede. Pwede. Pope Francis gani ni apil pag Easter Sunday, pagkaugma Lunes, uy, patay naman. Makasya ko eh. Dili na pwedeng kuan. Moingon ta nga mosalig ko nimo kaning nagpasalig-salig nga mga kandidato og di gina sila suod sa Ginoo. Ay, pikat ana nila. Wa na sila mahimo eh. Muna makadiyos, makabayan, makatao gyud unta. Dili makapera, makapangyarihan, unsa pa nang uban diha? Sakim sa kapangyarihan, matud pas Tagalog. Mao nang taktako na nato sila. Ilhan man na nato. Mga palaaway man na. Mao bitang nalipay sad ko karon nga ang eleksyon nato, ang atong kumilik ni hinay-hinay nag-abli sa suggestion sa mga tao. Sa una man god, ang kumilik iyang gipailan og kaso kadtong lawyer nga niingon expert sa IT, lawyer pa gyud, CPA pa gyud. Niingon siya nga ayaw lagi na i-connect sa internet ang machine samtang dili pa na makahatag sa iyang counting anang presentuha. Kay i-connect na ninyo sa internet, peligro gina nga mahak niya adto dito mamanipulate ang resulta. Gikiha. Pero karon, thanks be to God, congratulations, kumilik. Nihatag na sila kamanduan, dili na i-connect ang machine, counting machine sa internet hangtod makaproduce na siya resulta. Praise the Lord. Pakpakan na tong kumilik. Salamat kayo. At least man lang sa level sa presinto, klaro na to nga ang imong gibutar mao giihap sa machine. Inig-transmit ana, posible na sana nga tuwa dito ang adjustment. Pero at least ma-verify na sa kandidato. Matrace naman na uptick mo sa kanya ito mga watchers sa mga kandidato. At least ba, nanay check and balance. Kay gakinahanglan tag honest persons to count the votes of Filipinos. Dili nang dagdag bawas niya kwarta gyapoy magbuot. Mawa tas kamatuuran, mawa ta sa Diyos nung kinabuhi. Mo nang ang ato rong nasod ting ubusa. Hinoon, murag karong si Manaha, madayon magitingal itong tag 20 pesos ang kilos bugas. Kanang andama na ninyong kwarta, pamalit mo maayo. Kay nakahibaw jud ko nga di gina magdugay. Labing dugay ana nga pamaligya kana tinging usa ka buwan. Human ana mawa na pahimusli gyud. Pero naara ba sa gi-post karon dito social media nga ang ilang napalit kuno tag 29 ang kilo, purti mang bukbok hinoon dito sud. Pag ukab sa sakob, kamang-kamang mang bukbok, ipikturan pa gyud. Na social media karon tag 29 pagani kuno to, unsa ka kunoy mo puyo og tag 20 na. Pero let us give benefit of the doubt kay mga official bianas gobyerno ang nag-declare ana nga dinhis Visayas na anay tag 20 ang kilo. Murag karon si Manaha magsugod andam na inyo dihang kwarta. Ready gyud,
grab the opportunity, tag 20, kadako adang kuan, nya maapil ganing bukbuk, kan alang sa gapil ka. O, ayaw sa day ka na, kato sang nindot, ana.